So this will be a quick episode. So we will be sharing a great lesson for a short story. So please check this one out. Hi, this is Owen, and this is IMOHA Podcast. I just really want to share this story about the We Will See story. So before that, atong paminahan kung kinsa itong mga sponsors. Maybe most of you already heard this story, but this is actually my interpretation of this story. So ang story ano niya, na isa ka ulit tao na maiki siya mo kabayo, no? And then nag siya talent sa mga inana. And then kamon daghan kay mga ganahan sa iya within their village, no? And then ang uban mga nasuya sa iya na makaingon ba na mayuhan mo, swerte kay ka kay maiki ka talented kay ka. Pero ang ulit tao ni sulti na tanawa unya. And then pila ka semana ning labay nahulog siya sa kabayo, nabali iyang tiil and then naglisod siya gilakaw, and dili na siya makasakay og balik sa kabayo. Pero ni ana pag yung taga-village niya, sus, in taon dong luoyan nimo oy, kamalas ba gid nimo. Pero ang alitaw ning sulti na tanawa niya. So sa pila ka buwan ning labay ang ilang village kailangan din magpadala og sundalo, and then sa tanang mga ulitaw kailangan mo adto, kailangan mapadala sa giyera, pero dili siya pwede tungod kay dili siya makalakaw. And then ang ulitaw ning sulti na tanawa niya. So this might be a common story for everybody, but this is really a good lesson for everybody as well. No, na some people have problem that they might feel ba na bugatan ni oy kanang dako kay kog problema. But maybe because kailangan ka na nga problema para dili ang gyud mo dako pod ang imong problema, no. Siguro ang ubang tao na worry na wala ko'y trabaho karon, ang uban na hapit na matangtang sa trabaho. But after all the ay maabot di ka sa nindot nga kumpanya after ana na kumpanya, di ba? So muna siya yung mga inana na mga interpretation, no? And this story is also intended for those people nga kanang ganing dali kay ma-worry na makaingon na sila ba na apaitan ni oy lisura ni oy kanang inana ba. Maabot gyud sa point nga nindot kay ang mga panahon, nagi times nga maayo kayo but night times nga batigid kayo, di ba? Sama nga ning nga episode, actually this is a last minute recording, dapat lahi man tanan na episode among i-post karon, but tungod lagi na corrupted files and then lisod na i-apas. And then mo ni siya nga episode among gipalabas. Mo kini siya ko ang realization ba nga nagi times nga nindot ang panahon and nagi times nga batigid ang panahon, di ba? Ang ako lang dili na to kalimtan kung unsay gisulti sa ulitaw nga basta kabalo lang ta matanaw kung unsay sunod, di ba? So tanawa niya. So actually this is really a short story. So thank you very much Nanamina Moani, and you can always find us and follow us on any social media platform like YouTube, Spotify, Facebook, Apple Podcast, Google Podcast, Pinterest, you name it. Search lang mo sa Google nga IMOHA Podcast na makakita mong pangalan nga Owen, and then that's already our channel. Okay? Alright, so salamat kayo sa inyong pagpaminaw aning quickie episode. I know bisan tuod og short episode ni basta dili niyo kalimtan basta magluto, maglimpyo, manghugas, manglaba, magkaon, maginusara. Kanina podcast para sa IMOHA. I'll see you in the next episode and I love you all. Bye-bye.